Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Setyembre 6 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ika-kauhaag duha nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Ug nining adlaw nga Sabado, Setyembre 6, 2025, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon kung asa maabot kining atuang Sibya diha sa probinsya sa Zamboanga del Norte, probinsya sa Zamboanga del Sur, probinsya usab sa Lanao del Norte, apil na usab diha sa Lanao del Sur. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako nag-ampo nga ana kamo sa maayo nga kahimtang, maayo nga disposisyon karong adlaw ug maayong panlawas aron inyo gayong mabuhat or ato gayud nga mabuhat ang mga tahas nga atong kinahanglang buhaton karong adlaw. Ako day usab nga pagtimbaya sa atong mga benefactors sa ato ang tulumanon sa pagpamalandong sa matag adlaw. Salamat kayo ha sa inyo ang pagpaambit sa inyong gasa nga nadawat gikan sa Ginoo nganhi sa DXDD. Salamat kayo ni ana tungod kay nakahatag og kadasig og sa laing bahin usab kana nagpakita nga kana bitaw kabahin gid ta sa simbahan. Sanglit ang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo at manggayod nga tahas. O kini atong pagpamalandong sa matag adlaw, apil man ni siya sa ato abitawng mga misyon sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Busa salamat kayo sa tanan nga mga benefactors sa DXDD, especially nining ato ang mga pagpamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Ako day usab nga timbaya sa tanan nga mga laiko ministro sa lokal nga simbahan sa Osamis. Sanglit, sugod kagahapong adlaw, hangtod karong adlaw, nagpahigayon man sila sa ilang sports fest, archdiocesan level, dito sa parokya ni San Juan Bautista sa lungsod sa Jimenez. Nga ang Padre Cura, mao si Reverendo Padre Rolly Lagada, o inubanan usab sa iyang parokyal vicar, si Reverendo Padre Romel Rodinas. Busa sa tanan nga laiko ministro, hinaot nga makapalig-on sa inyo ang pagpangalagad sa Dios, pakigsuod sa usag-usa kining inyong gihimo karon nga sports fest diha sa parokya sa Jimenez. Ako day usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga miyembro sa Biblical Apostolate dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, sa mga Biblical Apostolate nga mga miyembro sa matag parokya, especially dinhi sa akong parokya, si Nanay Feli Briones, uban usab sa iyang bana, o sa uban nga mga kaning parokya pod. Labi na gyud sa atoong mga archdiocesan nga mga coordinators, silang Bro Tibo, silang Ate LC og mga kauban. Mayong adlaw kaninyong tanan. Kini akong gi-greet sila tungod kay karong umaabot nga Setyembre 20, adlaw nga Sabado, magpahigayon man sa Binulan nga meeting ang biblical ang ABA, no, Archdiocesan Bible Apostolate didto sa parokya ni Señor Santo Niño dira sa Barangay Tabi, Dakbayan sa Osamis. Sa may alas 9 sa buntag, adlaw nga Sabado, no, Setyembre 20, magmeeting ang ABA, Archdiocesan Bible Apostolate didto sa Tabid sa parokya. Ug karong usab umaabot Setyembre 12 hangtod sa 13 na ay dupim nga meeting kani siya mga coordinators og mga spiritual directors sa ABA sa Bible Apostolate didto sa Salvador, Lanao del Norte. September 12 hangtod sa September 13 magmeeting ang mga dupim coordinators o spiritual directors sa Bible Apostolate didto sa Salvador, Lanao del Norte. Busa sa tanang miyembro sa Bible Apostolate, mayong adlaw kaninyong tanan. Ngigsuon ning adlaw nga Sabado, arita sa tong ebanghelyo.
nga atong pagakutloon diya sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usan niya na kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo, ug tapos nila kini kuso-kusoa sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseyo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay? Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tawo mao'y magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Ngigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon nining adlaw nga Sabado, September 6, 2025, ang atong Ebanghelyo atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod sa 5. Diin padayon gihap sa atong Ebanghelyo karon, padayon gyapon ang mga Pariseyo sa kanibitawng pagpoint or pakiglantugi kang Hesus may tungod sa ila ang mga gipangbuhat. Remember nga kagapong adlaw, ang atong Ebanghelyo naghisgot ni anang pagpuasa. Diin ang mga Pariseyo usab, ila usab mga ang mga tawo o ang mga tinun-an sa Pariseyo no nga sila nagpuasa, pero ang mga tinunan ni Jesus wala nagpuasa. So ila kini nga gipapangutana, nakiglantugi sila niini, dilang gipinpoint nila nga sayop ang kanabitong gibuhat sa mga tinunan ni Jesus, sanglit wala man sila nagpuasa. Ug karong adlaw nagpadayon kini, sanglit gipinpoint na pod sa mga Pariseyo ang laing sayop daw nga gibuhat ni Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Ug mao kini ang pagpanguha sa mga kanibitawng uhay sa trigo, nangutlog uhay sa trigo, unya ilang gikuso-kuso, aron nga makuha nila katubitawng trigo gyud, ug ila ang gipang kaon. Matod sa mga Pariseyo, katong gibuhat sa mga tinun-an ni Jesus, ug apil na usab si Jesus against gidto sa balaod ni Moises. Matod nila, tungod kay ang situation, ang context sa Ebanghelyo karong adlaw is adlaw igpapahulay, Sabbath day, diin gihatagan gini og pagtagad sa mga Hudiyo, sa mga Pariseyo. Sanglit mo nang mando sa Ginoo nga ilang balaanon ang adlaw nga igpapahulay. Mamahulay sila silang mga trabaho ug ilang balaanon ang adlaw nga igpapahulay. So mo nang miingon ko nga nagpadayon ang pakiglantugi karong adlaw sa mga Pariseyo diya sa tong Ebanghelyo. Kagapong adlaw may tungod sa pagpuasa. Karong adlaw may tungod na pud sa adlawng igpapahulay. Kagapong adlaw, ang mga tinun-an sa mga Pariseyo o ang mga tinun-an ni Juan nagpuasa, which is ideal sa balaod. Gi-require kini sa balaod ug kabahin kini sa ila ang pagtuo. Karong adlaw, ang mga tinun-an ni Jesus ug si Jesus nagbuhat sa unsay gidili diha sa balaod ni Moises matod sa mga Pariseyo. Pero unsay atong angay nga lantawon ani mga igsuon niini bitawng atong Ebanghelyo karong adlaw. Alang kanako ana ako'y duha ka punto sa pagpamalandong niini. Unang punto mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karong adlaw nagtulo gayud kanato niini bitawng giingon usab diha sa Mateo 9:13. Akong usbon, ang giingon bitaw diha sa Ebanghelyo sumala ni Mateo Kapitulo 9, versikulo 13 nga nag-ingon, ang kanabitong gipangandoy, ang gusto, the desire of Jesus is not sacrifice biya, but mercy. Is not sacrifice, but mercy. Ano ako ini kining gisulti isip unang punto sa itong pagpamalandong? Kay sa itong Ebanghelyo,
Ang mga tinunan ni Jesus naglakaw o uban si Jesus naglakaw sa kaumahan sa trigo. Nanguha sila uhay ug ilaang gipangkaon. Most probably gipanggutom gayud sila kay ilang gikaon ang trigo sa uhay. Wala na to sila nanguha unya ilang gikaon without no purpose, without reason. Most probably the reason would be gipanggutom sila mo nang ilaa katong gipangkaon. And ang mga tinunan ni Jesus o si Jesus kabalupod sila sa balaod nga bawal gid ang magtrabaho sa adlaw nga igpapahulay. Kay mga payos bi sila mga Hudiyo. Pero ilang gibuhat. Why? Tungod kay most probably the reason would be gipanggutom sila. And so Jesus is teaching us to choose mercy over rituals, over mere observing of the law. Because sometimes ang balaod makapugong no nato aron nato bitaw kana bitawng ma-experience na to ang kaninging kaluoy. Ug mao na ang natabo sa ebanghelyo. Jesus again is teaching us to choose mercy over ritual. Ang gibuhat sa mga Pariseo, stricto kayo nga pag-observe sa balaod. Stricto kayo nga rituals. Nga nalimot sila sa kaluoy sa Dios. Ang kaluoy sa Dios mao gid siya ang usa sa mga haligi diha sa pagtuman sa balaod. Mercy of God is one of the pillars in observing the law of God. Mao na nga, nag-ingon ko gaganina, nga na-recall nako ang Mateo 9, Kapitulo 9, versikulo 13, nga nag-ingon, I desire mercy over sacrifice. Ug mao kini ang kinabitawong gipakita sa mga Pariseo. Ang mga Pariseo, walay kaluoy. Basta ka nagbuhat ka sa balaod, okay kaayo. Wala na yung mga kaluoy-kaluoy diha. Basta nagbuhat ka sa balaod, okay kayo. Strict observance of the law alang sa mga Pariseo. Pero, muna ang twist. Di ba ang mga Pariseo, strict kay sila sa pag-observe sa law? Unya, naaman sila balaod nga sala punis against punis siya buhaton sa adlang ipapahulay. Unsa man nga balaod? Usa sila mga balaod mao nga gialaw sila nga maglakaw sa adlang ipapahulay. Pero dili mo lapas og 1 kilometer. Karon, usbon ako usa sa mga gidili sa balaod sa mga Hudiyo nga kalibitaw ang ilang gi-interpret anton nga nimong 613 ang mga balaod o 600 plus nga mga balaod from the 10 commandments of God. Usa sa mga balaod nga matud nila, you are allowed during kanabitaw adlang ipapahulay. You are allowed to walk but not more than 1 kilometer. Karon sa ebanghelyo naglakaw ang mga tinunan ni Jesus ug si Jesus. Gipanggutom sila. So most probably nakalakaw sila more than 1 kilometer. Unya ang mga Pariseo nakakita man niini. So posible pod nga gisundan sa mga Pariseo si Jesus ug ang iyaang mga tinun-an. Tungod kay gipanggutom man sila si Jesus ug iyang mga tinun-an, most probably nakalakaw sila og more than 1 kilometer. Ug tungod kay gisundan man sila sa mga Pariseo, most probably pod nga ang mga Pariseo naglakaw pod sila og more than 1 kilometer. So, saying that, ang mga Pariseo usab nakasupak pod sila sa unsay gidili diya sa adlang ipapahulay. Mismo sila nga nagbuhat sa mga interpretation ning supak niini. So again, my point is mercy over sacrifice. Ang gibuhat sa mga Pariseo, mere observance of the law. Strict kayo nga observance of the law to the point that they are not aware nga nakasupak po sila sa balaod sa Dios. Unsa nga balaod? Balaod sa kaluoy. Si Pope Francis nag-declare siya og Year of Mercy. Ang tema adto is merciful as the Father. Mahimong maluluyon susama sa Amahan. Ug niadtong tuiga si Jesus maugayod ang matod sa pagtulunan sa Santo Papa, maugayod ang naong sa kaluoy. Jesus is the face of the mercies, the face of the Father.
Mao na nga gihagit kita nga mahimong maluluyon susama sa amahan. Kini mga igsoon naghagit gid kanato nga mahimo kitang maluluyon diha sa tuang katilingban. Nato ipatigbabaw ang kaluoy kaysa katong mere nga observance sa balaod. For example lang no, kani common kayo sa mga parokya. Sa akong kasinatian no, sa una seminarista pa ko no, kani bang atong mga leaders usahay nga istrikto kayo. For example kay magpabunyag unya kaning magpabunyag kay wala nakasalba. Unya magpabunyag sa anak. So mangayo sila sakramento nga sila mismo wala nakadawat sa sakramento sa kaminyoon. Unya pipilas pod sa mga leaders nga istrikto kaayo nga kay magpabunyag lagi mangayo magyud og kanang certificate. So pag pangayog certificate dili hatagan kay wala nakasal. So isnahimo istrikto kaayo. Nga nalimot bitaw nga ang kaluoy sa Ginoo nga kana mangingana nga estilo bunyagan magina siya. Hatag certificate. Paghatag sa certificate ibutang dito sa recommendation naman yung mga recommendation dito mamirma magina sila kay naman pirmahanan ibutang sa recommendation nga dili tig appeal og GSK, dili tig appeal sa kapilya, karon pa nakita sa kapilya nga mangayo nagsakramento, unya wala nakasal, i-appeal kay istoryahon mo na sa pari, makigistorya mo na sa mga padre kura. So kana usa ka punto mga igsoon nga kinahanglan nato nga kana bitawng i-practice pod sa atong kagalingon. Kani gitawag nato og mercy over mere ritual. Well, I'm not saying nga at all times makasupak ta sa balaod kung kinahanglan nga i-exercise nato atong kaluoy. At walang is to discern matters, kana bitawng important matters. Nga usay kinahanglan pa itong i-bend ang law. Not to break it, but to bend. Nagiingon sa kung nakatunan nga ang dapat ang pag-observe sa law, mura kuno og kawayan ba? At times, there are times nga kinan i-bend na to siya. Pero it does not necessarily mean nga maibot or maliki or mabuak, but just to bend the law if necessary. Pero not necessarily mean nga atong bukon ang balaod, atong supakon gid ang balaod. And Jesus is teaching us today. Ning supak baslas balaod? I think not, no? Because Jesus, according sa last part sa Ebanghelyo, is the Lord of Sabbath. So meaning to say nga kung unsa iyang i-allow sa adlaw ipapahulay mo gid kana. Ug unsa dili niya i-allow, dili gid pud kana because again, Jesus is Lord of the Sabbath. So first point mga igsuon, mercy over ritual. Second point mga igsuon, kaning ingon ni Kristo sa katapusang bahin sa Ebanghelyo na siya mao ang kanibetawong maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw igpapahulay because He's the Lord of the Sabbath. At first makaingon ta nga sama sa kong gingon kaganina nga kung unsa i-allow ni Jesus sa adlaw igpapahulay ato mao gid kana siya ang atong tumanon. Kung unsa gid dili mao gid kana ang atwa usab nga likayan. Pero sa akong pagmamalandong kini bang giingon ni Jesus nga ang anak sa tawo maoy magbuot nga sa angay nga buhaton sa adlaw ipapahulay nagtudlo ba kini kanato mga igsuon sa kanang fulfillment or nagtudlo ni nato may tungod sa adlaw sa Dios. Since Jesus is the Lord of the Sabbath, so nagtudlo kini kanato nga si Jesus mao gid ang focal point sa adlaw nga kana bitong muhatag kita og pagsimba ngadto sa Dios. Ngano man, tungod kay alang sa mga Hudiyo, ang pinakabalaan nila nga adlaw is Sabado. Mao man na gid na sa Biblia. Pero alang katong mga Kristiyanos, since Jesus is the fulfillment of the Old Testament, since Jesus is the ultimate or the definite revelation of the Father, may tungod sa sulat ngadto sa mga taga-Hebreyo. And so Jesus now is the focal point of our worship. Meaning to say nga, ang sentro sa atong pagsimba si Jesus. O ang gi-establish ni Jesus isip adlaw nga isimba sa Dios, adlaw sa Dios, dili biya Sabado. Unsa man, first day of the week. Domingo. Why? Because Jesus now is the fulfillment
of the revelation of the Father. And since He establishes Sunday as day of the Lord, so kung unsay kanabitaw gidili, unsay gi-establish ni Jesus, atong magyong tumanon. Kay matod pa sa Ebanghelyo, ang anak sa tao mao'y magbuot sa unsay angay buhaton sa adlaw ipapahulay. Meaning to say that Jesus is the Lord of Sabbath, and the Lord of Sabbath establishes Sunday as the day of the Lord. Muna nga manimba kita, dili man kana bitaw sa adlaw Sabado, ang atong ikuan as worshiping community, mamagid ang adlaw nga Domingo. Mamagid ang the day of the Lord is Sunday. But I'm not saying na dili kita manimba sa matag adlaw, because that is kada bitong pagtulunan sa atong simbahan nga manimba kita matag adlaw. Pero the day of the Lord is not Saturday. The day of the Lord is Sunday. Domingo gayud mga igsuon. Why? Because si Jesus as Lord of Sabbath, and Jesus is the fulfillment of the revelation of the Father. O apil sa pagpadayag ni Jesus, mao ang Domingo isip adlaw ipapahulay. Isip adlaw sa Ginoo. Biblical basis, Jesus was resurrected on Sunday. Another, the Pentecost, the coming down of the Holy Spirit upon the apostles and Blessed Virgin Mother, happened kanusa Sunday. And ang adlaw sa first day of creation kanusa man? First day of the week, Sunday. And so, God the Father, creation, Sunday. God the Son, resurrection, Sunday. God the Holy Spirit, the three persons of the Trinity, Pentecost, Sunday. So the day of the Lord is Sunday. Kung mako na mga igsuon nga ang atong adlaw nga igsimba, adlaw gayud nga Domingo. Nga igsuon, dinhi na kukutob sa akong pag-umalandong. Again, 2 points nga akong ipaambit kini karong adlaw. Una, mercy over ritual. Ang gitudo ni Jesus dili gayud ang strict observance of the law, mere observance of the law, nga nalimot kita sa tinuod nga diwa niini, nga mao gayud ang kaluoy sa Ginoo. Second point, since Jesus is the Lord of Sabbath, and Jesus also establishes Sunday as the day of the Lord, mao na nga atong hatagan ngayon pagtagad ang adlawng Domingo, manimba gayud kita sa adlawng Domingo, banay tibok, banay nindot kayo, manimba. Kung naay mga babag, mangita kita og rason aron makasimba. Dili kay mangita kita og babag sa atoang pagsimba. Sa katapusan mga igsuon, gusto na kong na ato maning na disseminate man siya nga information kagabi no, kay gipagawas man ni kagabi sa atong arsobispo. Kini may tungod sa atoa bitong pahimangno sa atong arsobispo. Kagabi nagpagawas siya og pastoral letter regarding sa celebration of masses by the Society of St. Pius X within the Archdiocese of Osamis. Nga ang unod sa mao nga kanibitang pastoral letter sa Archbishop is that gidid-an ang tanang Katoliko Romano sa lokal nga simbahan sa Osamis sa pagsimba, pag-apil sa mga santos nga misa nga gisaulog sa mga pari sa Society of St. Pius X. So kung ana ay pari nga nagmisa, unya ka na nga pari is member siya sa Society of St. Pius X, gidid-an ang mga Katoliko Romano sa pagsimba niini. Nganong gidid-an man? Una, tungod kay kaning Society of St. Pius X, dili pa sila in full communion with the successor of Peter. Meaning to say nga dili pa sila nahiusa diha sa sumusunod ni Pedro nga mao ang Santo Papa. Dili pa sila in full communion sa Katoliko nga simbahan. Busa ang mga sakramento nga ilang gisaulog, especially ang kaning Santos nga misa is illicit unya invalid siya. Mao na nga gidid-an kita niini matud pa sa tong arsobispo sa pag-apil sa mga santos nga misa nila. Ngano man,
First nga reason kay tungod kay dili pa sila in full communion. Second nga reason is that ato ang gibutang sa peligro ang ato ang spiritual nga kinabuhi pinaagi sa pag-apil sa ilaang mga kasaulugan, especially ang santos nga misa. Busa gidid-an kita sa tong arsobispo sa pag-apil niini. Tungod kay nahitabo na magaw ni sa dakbayan sa Tanggob. Ganaanay mga pari sa Society of St. Pius X, excuse me, nga nagmisa diya sa Tanggob, busa gidid-an ang tanang Katoliko Romano sa pagsimba ni ini. Unya, kini gibuhat sa atuang arsobispo in order to protect the unity of the archdiocese, ang atong pagtuo, kalinaw, ug atuang pakigiusa diha sa Holy See, sa atuang Santo Papa. Again, mga igsuon, pahinumdom nga ang atuang arsobispo nagpagawas og pastoral letter on the celebration of masses by the Society of St. Pius X within the Archdiocese of Samis. Ang unod ini, we are forbidden, the Roman Catholics are forbidden to attend the celebration, especially the celebration of the Holy Eucharist nga gibuhat sa mga pari sa Society of St. Pius X. Tungod kay sila, dili pa sila in full communion sa Holy See, sa Roman Catholic Church. And therefore, their sacraments are illicit and invalid, and not official acts of the Roman Catholic Church. So ato kining bantayan mga igisuon, basket sin sa atong mga parokya, nahitabo na usab ni siya, dili maayo. Kay dili man sila in full communion sa Catholic Church. Mao na nga atong gibutang sa peligro, kung moapil kita silang mga misa, atong gibutang sa peligro ang atuang spiritual nga kinabuhi. Hinaut ato kini siyang paminawon, hinaut nga ato kining dumdumon, sanglit mo man kini ang tingog sa atong nag-unang magbalantay dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis nga mao ang sumusunod sa mga apostoles. Ngigsuon, salamat kayo sa iyong pagpaminaw. Ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atuang kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan, kagisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.